gikan ni sila sa senior high sa University of San Carlos. Unya, ang nakalami para bagyo din kay gikan sila sa lain-laing lugar sa Visayas and Mindanao, no? Unya, ato ni pautanon sila karon kung nganong San Carlos. Introduce sa ang inyong mga ngalan, ikaw? My name is Bridget and I'm from Lapu-Lapu City. You are from Lapu-Lapu City. Ikaw si Bridget, no? About ikaw? Ako si Elle. I'm also from Lapu-Lapu City, pero Okay. sa Bohol, gikan. Okay, Bohol. Oh, nice. Nice place. Ikaw, Iho? Good afternoon. I'm Gio Durano from Leyte. Oh, doon na Durano sa Leyte. Oh, di ba ang mga Durano gikan ko na sa Leyte? Oh, naamagoy daghang Durano sa Danao, no? Ikaw, Iha? I'm Mika Rizal Hao, and I'm from Northern Samar. Samar. About ikaw? I'm Moira Jane De Jesus from Masbate, Masbate. province of Masbate. So, lain-lain yun ang gigikanan ini mga estudyantiya, no? Now, senior high. Niya mo, senior high karon, di ba? Yes. Ako mo tanon karon kung lisod ba pagsulod sa senior high sa University of San Carlos. About ikaw, Iha? Ako maingon kay like at first it's a bit of a pressure since San Carlos itself has standards na Nula na yung name. oo, then while I was taking the entrance exam I wasn't able to finish but kanang Pasar gyapon. oo. Wow, believe ba kung Bridget? Mura magkuhan? Maayo gud kay ba? Wa pa mahuman pero siguro perfect na daan ba? Wa pa mahuman, no? Ikaw, Iha? Like her, pag first po nang doong dire kay it's pressure, pero okay ra man Idool siya. palihog ang microphone. Oh. Okay ra siya kay I think nga ang pressure nga nakuha na mo diri sa San Carlos kay very useful when we work na. Okay, wa gid mo masayop. Ikaw, Iho? Same goes with me nga naglisod sad but kaya ra gyud siya as long as you take your junior years or junior high school seriously and apply it. At first, hesitant ka kung mapasar ka or di, but you need to believe in yourself, then turn that pressure into your driving force to work hard. Grabe si Gio, no? Murag graduated kuan gud ni valedictorian gid siguro ni sa kuan dito sa unsa to ini ha? Leyte. Leyte, no? About ikaw? Ikaw. Same By the way, are you a Japanese, a Chinese, or what? You look like one, ha? Ha? Di ba? So makita na to ang lahi-lahi sa nila nga mga itsura, mga higala, no? Okay, sige. So, same lang din sa kanila. At first, kay mahirap mag-adjust since You're from Samar, yeah, no? I'm not from here. You can talk, say hello to the mga waray sa Samar. Hello Sige. mga waray. Oh, kausapin mo sila. Mag-inusapay kayo. Sige, sige. Hi mga taga Summer. Adi akdidi yana ay Maupay na. Cute na. maupay. Asa may inyo dapit sa Samar? Sa norte, sa Katarman. Katarman, layo kay na. Nakato na kog Katarman, no? In fact, gikan sa Tacloban City, murag 8 hours that time, no? I don't know now. Dali na siguro kay may nang dala, no? Di ba? Pila ka oras na gikan sa Tacloban? From Tacloban kay 6 hours. 6 hours na lang. So at 6 least na to menos og 2 hours. Mas batenyo. You greet the mas batenyan. Hi mga Masbateño dira. Unsa may kuan dito? Unsa may main language dialect sa Masbate? Mas Murag Tagalog, Bisaya, Bicol, murag something like that. No? halo-halo. Halo-halo. Pero unsa may ang imong kuan, imong inistoryahan unsa man? Ha? Bicol, Tagalog? Anso? Masbateño. Masbateño. Can you give us an example nga usa ka Masbate nga kuan ba istorya? Greet them sa mga Masbateño. Mo abot man ta sa Masbate. Visayas and Mindanao guni. Sige, sige. Hello sa mga taga Masbate. Din ako sa DYRF. Sa DYRF. USC, no? Unya, kumusta ka mo dira? Kumusta sa sila? Kumusta mo dira? Asa man dapit sa Masbate inyo ha? Sa Milagros. Milagros. Okay, Province. mayong hapon sa tanan nga taga Milagros, Masbate.
ug tanan nga mga taga Katarman. At usang greet siguro ang mga taga Leyte. Iya, no? Kinsa may Leyte nyo ni? Ikaw, di ba? Si Ikaw, Gio. sige, Gio. Hapon mga taga Leyte diha o Asa rapid sa Leyte man? taga Isabel ko. Oh, Isabel, no? Daghan kayo mga industrial kwan dito, no? Isabel Leyte. Doon na sa kwan, no? Sa Urmok. Yes. Right? Okay. So, mga taga-Lapu-Lapuans. Hello. Unsa may tawag na to sa mga taga-Lapu-Lapu? Lapu-Lapuans? Opula-pula. Opon. Opunyans. Oponganon. Opunanon. Mao ba? Sakto ba? Mura, ana. Kanya, i-greet sa nimong taga-Bohol. Kay daghan kayo mga taga-Bohol nga laminaw na to ron. Sige. Maadjong hapon. Ninjong tanan. Sige. Maayong hapon. Oh. Dugay-dugay nang wa kadung og buhol. Oh, dugay ka na kadto. Muadto ka ni kag balik kinahanglan ka nagbisa. Diba? Mao na nga kinahanglan. Maglukat ka na dag bisa aron makadto kag Bohol, no? Okay. So, senior high, no? Ang inyong strand is unsa man? Bridget. ABM. EBM. Unsa kaninang EBM? Accounting, Business, and Management. Okay. So, okay. Pangutanon ta mo usa-usa, no? Nganong EBM man nga strand ang inyong gikuha? Sa ako side, I chose ABM because I see my interest there. Like, nakita na ko akong self na I'd be in the place where asa ko mag-manage or something like in the business field. So you want to go into your own business? Yes, In the I have future. a lot of choices, but those are one of my choices na mag-business. Kalami, no? A lot of choices, no? Diba? Appeal na siguro ang ladies' choice. Okay. Ikaw, Iha? I went to ABM because I wanted to become a CPA lawyer. Wow, CPA lawyer. Grabe na to, no? Grabe. Oh, nanay daghan diri San Carlos kay ang atong mga CPA dire usually they proceed to lawyering. Naman sa tay School of Law dire, no? Okay, ikaw. As for me, I want to be a CPA sad, but on the other choice na ko, I want to be a big time entrepreneur. Wow. Accountant niya at the same time entrepreneur, no? Businessman. Ano yung siyo? Ganina, Japanese karon, bigla na lang na Korean, no? Okay, anong one man? Yung akin, dalawa yung choice ko. So, maging culinary and then accountancy. Pero di ako pinayagan Nag-culinary. mag-culinary. So, yeah, accountancy na lang ko since it runs in our blood na good ang business. Wow. Unsa may inyo ang negosyo karon? Unsa may negosyo? Na may local store, hardware. Oh, And dako, then, no, dako, hardware. Di ba Sa ng side sa hardware? akong papa, business na dyan Business sila. gihapon. Trucking Oh, services. Nga na. dako kayo business din ni siya nga siyo. No? Di ba? Oh. Inyo na ba tong gikuan? Inyo na ba tong gipang sulti ang inyong mga ngalan? Yes. Mana no? Okay. Now, before mag-ABM, naanay gitawag og sa grade 9 mo, no? Grade 9, grade 10. Grade 9. Grade 9. That means that's third year high school, Yes. no? Dunay gitawag og NKay, nangkay, unsay tawag na? And kay NKay. Okay. Now, ang NKay, Bridget, ipalihog na ko og explain unsa gani ng NKay. NKay is an exam where kanang it will assess what's your interest or what do you want. Then after that, a few months later in grade 10, early month, like the second month around July, Oo. kay makuha ang papel which is your results, and it would see what kind of course, and since there's senior high na, it's not the same as college, so the results are, it's either the strands, which is STEM, ABM, UMS, A&D, or TechVox, something Okay. like that. So in other words, exam na siya aron may bawaan kung unsay inyong interest. Oh. Now, kung pangutan-unti ka, no? Ang imong interest ba ni-relate ba sa imuhang kuan, sa imuhang unsay nga nini? Sa imuhang Strand. preparasyon nga NKay, ang imong strand, mao ba imong gikuha? Yes. Unsa may nigawas? First top 3. Akong first one is
ABM jud, then second was STEM, then third was arts and design. Okay, so ang first gyud mo imong gikuha kay Oh. naaman ka sa EBM. How about you, Iha? Actually, sa katong mga course na gyud, ang first nga negosyo ako kay interior designer. Oho. Layo O nya, nganong nag-EBM man ka? Muna yung plan ako since man god elementary nga magsipelo. Oh. Pero ABM man sad ang Ang- unang nigawas. Ang unang nigawas. STEM Oho. mediums. Okay, so mao di ay ikaw. As for me, ang pinaka-highest nako is STEM, then Mhm. followed by ABM, then UMS. So nganong wa man ni magi-follow ang imuhang STEM? First kay mag-med unta ko, mag-medicine. Okay. So I was supposed to be in STEM Mhm. today. Mhm. And ako sad na siyang gi-consider, but for me, ang ako agyud kay sa being a CPA, Mhm. and hopefully pareha niya lawyer sad. Oh, nice, so, no? Siya sa Pero dili ba conflict na Gio nga ang imuhang first interest is into STEM, that means sciences na, no? Science, STEM is science, technology, engineering and medicine or mathematics, no? Pero ang imong gikuha sa ang imong second interest, which is okay ra siguro kay interest magyapon, di ba? Okay, ikaw Iha, anyang siyo. So, hindi ko nakita yung results since wala STEM. gihatag Wala sa school, gihatag. previous school. Sayang kayo, Then, no? wala ko yung idea. Oh, But, sayang. But ang imong interest is more of business. Oh, good. Kay business. Trained naman. Oh, kay train na. By the way, mangutana ko nimo unya, no? About sa business kung gyud saan training nimo. Ikaw Iha. Ang una nako is STEM, Uh-huh. and then followed by ABM, and then Okay. UMS. So pareha mo ni Gio. Yes. Dili gyud ang first nimo nga lab mo imong gikuha. No? Pero how come? How come? Guys, nakita ko to daw. Ha? Ha? Pero mas ganahan jud ko sa accounting. Oh, okay. Sige. Anyway, ikaduha man sad na, no? Mo na inyo. So ang strand ninyo is ABM. Okay. So naibaw na ta kung what are you going to do, no? To go next kay ABM man. That means accounting, business, And management. Okay. Now, naana mo karon sa senior high. Senior high but grade 11. Wa ba mo maglisod o ako naman tong gipungutan ninyo, galisod ba mo kuha sa exam, di ba? Di ba? Okay. Now, unsa may steps nga inyong gihimo since most of you or if not all, no? Gikan man mo sa lain-laing mga eskwelahan. Unsa may steps sa San Carlos. Pero mahibawan sad sa atong mga tigpaminaw nga kadtong ganahang mo eskwela dire nga musud sad sila og unsa nga nini senior high dire. Ano may ba sila kung sa mga pamaagi? Bridget? I like so unsa na aspect na Pagsud ninyo, pagsud pagsulod, pagyud. like- Primero pagyud like giyon sang ninyo. pag cope up Inquire sa ba mo, nag-inquire Oh, ba or what? Since ako nagplano jud ko na sa San Carlos mag senior high, so pag mga early jud before sa year na mag-enroll kay nag-canvas na mi sa place and everything dayon nag-call me sa mga numbers kay it's offered man sa billboard sa main and Okay. so nag-call me una, Mhm. then nag-ask me if like okay na ba mag-enroll. So they said okay, dayon mag-take me og entrance exam. Here, Then gipanhin mo. sa South me nag-entrance South, exam okay, since oh. ABM man me. Oh, yes. Oh, tama. Dayon with the entrance exam naapod siya examination fee where you have to pay some amount. Mm. Dayon Di ba mahal? it was I think 200 or 200. Barato ra. 2,000. Kayang-kaya. Kayang-kaya sa bulsa. Dayon after 200 sa murag sa test, dayon sa 2,000 is for sa sa reserve. Dayon it's important man mag-reserve because daghan jud mag-enroll sa USC. Dayon if di ka mag-enroll, if maunhan ka, wala na jud kay slot. And namatoy quota ang as what I've heard last year ang senior high, it was I think 5,000 ang ilang gi-accept. Then if Okay. more than is dili na Di dawaton. na dawaton. Okay. At mga taga Republic of Bohol.
Oh, giyon sa man nimo pag kuan start. So, plano na mong good na mo mag-USC because USC is known for their accountancy. Mhm. Sikat jud kay. But sa pag-inquire kay wala ko'y kalibutan kay akong mom. You have no dad earth. ra. Kung sa in English pa, you have no earth. Wala mo kayo kalimutan. Di ba? Oh, Wala sige. jud ra. Akong mom ra jud og dad. Thank you mom and dad. Sila ra jud nag kanus amo. Kalami niya, no? Ang iyang mom ug dad mo ini normal kay dili sila mo ini sulod. Eskwela. Ha? Nya dili sad sila nagbuot sa imong kuan, sa imong course. Supportive kay sila. Binagog sila po ikabuot kay sila na lang yung eskwela. Okay, so sila mo igahimo. Pero ni kuha kay exam dito gyapon sa South Sa Campus. South Yapon. Ikaw iyo, Gio. Ako kay I was in Cebu that time by January, I think. And Ipaligog dool sa microphone. yes, and by this station, DYRF, nakadungog ko about sa enrollment of San Carlos. At and through chika-chika ba? Kini nga I kuan? forgot kung unsa. At least dinhi siguro. So, yeah. At least natay mga nakuha. Sangay Joseph Borla, no? Yeah, it was effective. And kuan sad, pag high school pa lang, first year or grade 7, plan na gyud nga mag San Carlos for senior high and or college gyud. And during the test kay ako sa North Campus ni Tay kay mag-STEM man unta gyud ko. Okay. So I was there sa process gyud kung kuan kay I was taught by my parents gyud nga I should learn nga kuan kamao ko unsa man pagkuan sa process. So To be independent, yes, and first kay nag-ask me about sa unsay mga details, information, then usa ko sa mga ni-take sa first batch sa test, and mas better gyud if early morning mo kay fresh pa ang mind, tapos wala lang, relax ka dito, and sa mga mo take Iwas diha, linya. if mo take mo chill lang, no pressure, and ma-feel nimo ang kuan ba, igsud pa lang nimo sa campus kay you feel at home og kanang mabilong ni gid ka ba. Wow, kalami ana no, the best no. Mo nay kalami sa usa ka eskwelahan nga ma-feel na nimo nga at home dayon ba. Nya matud pa niya where you belong. Murag Jimmy man na do. Sige. Ikaw iha. Anya nga siyo. Supposedly, sa Manila, jud ko. Kay since dili ko ka-adjust sa Cebu. Yeah. Sa Dialect. Cebuano. dialect na Tagalog naman ko. Oo. But naka-learn naman ko. Ah, But wala ko ka-take sa entrance exam sa asa man ta sa Manila? murag sa school. School. Murag CEU, murag ano. Uy, dili man accountancy ang CEO. But Ang dunay gikan man kog Manila, UST. no? Ang CEO is kuha na sila mga medical courses, Yeah, dentistry, unsa pa nang uban niya and everything. Then dapat na ako'y friend na diri mo eskwela. Then gi-invite ko dali ta dapat UC. You see, oh. But dili ganahan ang akong Parents, parents since overpopulated man daw. Oo. Then wala man ko idea since wala pa ko ka-ari og Cebu. Okay. Then ni-take ko exam Mm. to school man diri na Mm. ni-take ko exam kay if ever na dili ko ka-passer diri. So yeah. Nanay ko panagang daan. Second option Ah, mag-isip. sige. Ah. And then ni-take ko, then wala pa jud ko'y kaon, then kay from somewhere good me so 12 hours. Oof. Yeah, dili 12 ka hours. pwede mo kaon sa bus. Then sa- no, sa- di ba ni-arrive namin sa school sa Ni-arrive South na. since Oh. sa ABM. Oh. Then the given time kay kana 8:30, then niabot may 8:15 ing ana. So 15 So minutes wala lang. na may time na Mukaon. then nag-take na lang ko. Mm. Wala man to nahuman. But yeah, So, nakapasa pero man. mahirap po no nga wa siya mag-take, wa siya mo kaon kay di kaon pa to, di mo Di kapasa. di na ko makatake. Yan ni mo pasa. Di na ka-take. Sacrifice. Di ba? So, nag-take ko, wala ka. Way kaon. Oh, Then after that, pasado. 2 hours. Praise the Lord. Di ba? Then, after Murag- that, nakapasa man ko, second batch. Mm.
So, Char. yeah, nag-enroll na ako. Mayo, very good, no? How about ikaw, Iha? Sige. Nag-take ko sa duha ka university. Yeah, And- pero how do you know San Carlos nga Masbate man ka? Unsa na nga na known- pag-pronounce Masbate o Masbate? Masbate. Masbate. Yes, Masbate. Sama. Masbate. Masbate. Sige. Kabaw ko sa San Carlos kay known sila sa passing rate sa accountancy. Wow, sige day kag kuan ha, sige ka og Yes, kanang research. Yes. Mayo, no? Mayo. So, mo na to ang first ninyong kuan unsay nga nini? Ang first ninyong experience sa pagsulod sa University of San Carlos agig usa ka senior high students, no? Unya atong istoryahan unya siguro napatay time. Atong istoryahan ang inyong mga experience as a senior high student. Okay. Atong unahan si Bridget. Bridget. Okay. Yes, first actually sa San Carlos, nag-expect jud ko since University of San Carlos, it will nadyo pressure. Mhm. So I prepared myself through that na despite I having to think sad sa na I need to wake up 4 a.m. sa morning. Dayon. Why? 4 a.m. Ayun, Kay Lapu-Lapu man. Traffic. And Pero then, na biyahe ko ron, boat di ka sa Lapu-Lapu. Now- pero it's taas na siya linya and then ihatod linya. man ko pa doon diri. And And then- then, mo papa nga boat na lang ang ihatod ka. Boat, papalit akong boat. Kanang, as a like grade 11 student, kanang, I could say, I kuan man sad noon, it's not USC if it's not hard. Kay, it really has pressure, dayon, to think that we're still grade 11 students, but we have around, five research things in 5 subjects, Wow, like that. grabe, no? Dayon, like, you have to catch up sad since kanang, grabe sad jud ang standards, but nakathink man sad ko na if without this pressure, I wouldn't also experience the type of happiness it gives right after the pressure. Wow, nice. Ato nang ano, atong i-proceed na karong taud-taud kay manginabuhi sa ta, no? Commercial. Unsa toy kuan sa commercial? Chika-chika sa negosyo. Ang atong takna alas 2:35 sa kahaponon, no? Unya balik ta sa atong chika-chika uban na atong mga senior high, no? High na kay sila. So, Bridget, high level na ang atong istoryahan, di ba? Matud pa nimo ganiha, pressure kay mo sa senior high, no? Tungod sa pagkakaroon doon na mo'y 5 research. Pwede wag i-explain nimo kung unsa na kay basig mahadlok na no natong mga estudyante nga. Dito nun mindol dire. Di ba? Sige, unsa man na Bridget? Sa akong pagtanaw is like grade 11 is just like a war zone War zone. before War zone man yun. kanang No. it's a war zone before the actual war. Kay Uh-huh. mag-choose man ka A, B or M. So Okay. because in grade 12 na mo mag-choose me if either A, B or M. Okay. But before that, of course, kung ikaw, there's a lot of students man jud na they chose ABM without knowing what they really want. So A, B or M. So through grade 11, so among first sem na ami management na business plan. Subject. Dayon dira mi mag-make og among own business. Okay. Then we kana mag-come up make businesses and kanang where to put them kunuhay sa location here sa Cebu. Dayon that katong part sa management research, it was kana more siya na fall na 4B students. So that's A, B or M students. Then pag second sem, of course we have accounting. So there jud matest if katong mga aspire accounting if they really want it or not. Or not. Okay. Listo jud siya. Okay. Listo jud. Okay. So mo nila kanila mga management. Ato pangutanon si Anya nga sayo. Kining si Bridget nag-ingon siya no nga kuan na gyud mura dunay actual nga business kung unsa inyong ginahimo, no? Classmate ba mong 5? Yes. Group mates at mo?
Not necessarily. Today's sem. Karon na sem. This sem. Okay. Unsa man nga business ang inyong gipili? Unsa ganin name niya nga siyo? Mika. Mika. Second sem. or So, first sem? during our first sem, kay Ah. make me of business plan. Yeah, what kind of We come business? up You cannot with make a business plan kung Cosmetics. Ha? Cosmetics. Cosmetics. So, Bueno, mga visage. makeover, makeup, no? Mao na inyong gihimo. Yes. So, kumusta man? Giun sa man niyo to paghimo? Nag-research me about sa among chosen na kanang field. What do you mean research? Kanang kamoy maghimo mismo sa makeup? Yang Kanang chemicals? products, ang chemicals, ang pag-ano sa Mo ba? Yes. Mo ba? Come on, Did you make gihimo the niyo na. actual? Did you make No, Ah. no. Plan ra. Plano ra. Plan. Plano. Packaging. But Yeah. ang packaging, How the but dili product gyud looks. ingog unsay content. Oh, Yeah. Kay eventually magod kung dinhi sa pag-anhin na mo sa entrepreneurship, no, sa college na, kamo mismo mo'y maghimo sa inyong sa Actual inyong product. So meaning doon na tay field nga operations management. Kung diri ka sa School of Business and Economics, doon na tay gitawag og sa operations management mo na siya. Maghalo-halo mo og mga chemicals kung unsay inyong kuan, kung pagkaon sad, kung unsay mga spicy, unsay mga content ana ba. Then doon na sad tay kay entire business man lagi. Doon na sad tay gitawag og management sa human resource kay siyempre mag-hire mo tao sa mga mag-anamoy under ng mga tao. Then doon na sa gitawag og finance management, which is very important, no? Nasa yung mga finance department diha, no? Mga taga-finance. Unya ang amo nga side which is marketing, no? Marketing department. At doon na pa tayo usa. Doon na pa usa. Unsa ra to? Kung gingon, operations, finance, marketing, Human resource. human resource. So upat na ito. Upat na to, no? Okay. Now, going back, kumusta naman tong inyong inyong business plan? Unsa may inyong gihimo? Among gihimo, since different man mig business, and Oo. among business was service, which is a barbershop. Kadali, no? Langitag sayo, no? Barbershop. Di ba? Ang inyo in town, cosmetics. Cosmetics. Oo. Ang inyo, unsa man? Dormitory. Wow, dormitory, mayaman. Siyempre, di ka maka-dormitory kung kay building. Di ba? Di ba? Oh. Can you expound further sa dormitory? Kasi dormitory yung pinili namin kasi tulo kabuk sa mong groupmates is from a dorm. Mhm. So it's easier kasi meron na kaming Nakarelate. wire. Mga makarelate dayon. Yeah. How about you, Gio? Ours is bag manufacturing. Bag. What kind of bag? Daghan mga klaseng bag. Sa among bag, it's made up of recycled polyester sad to Oh. address kanang plastic pollution. Wow. Environment friendly, no? STEM. Di ba? Oh, grabe. How about ikaw, mas bate? Cafe sa amua. Ha? Cafe for the students. Coffee. Cafe, Cafe. cafe in. Ha? Or coffee shop. Coffee Yeah, shop something with like library. Oh, pero wala mo ni Bridget. Barber shop. No, it's like, Grabe na to. Nabaw ka bag unsay puhunan sa barber shop? no, among, Tagaan lang kag lingkuranan, gunting ug sudlay man na. no, our negosyo barbershop na na. was the sophisticated and high class barbershop. Wow, gibawi. Gibawisan. Unsay mo't pasabot anang sophisticated. Since murag in today's generation there are a lot of teenagers man na mas like especially sa men na mas prefer og cut na like sleek and everything. Then since today's sa among group daghan man og kanang Barbers. three boys namo is Oh. kanang fond jud sila og magpa-haircut sa kanang mga prestigious na mga barbershops. Mhm. So naka-think me na what if we make also our own na kanang also sophisticated, high class but affordable for students. Wow, galing, no? So, in other words, kung mauna, sophisticated barbershop, kung sa ganibot pasabot na? Pag English man kaigo na. Dili ka na mura si og
kung sa term sa tuwa kay more siyag social na barbershop. Social di ay. Mura din ibot sa sophisticated. Social na di ay. So in other words, ang imong building, social, aircon, no? Bago. Then ay massage. Grabe na to. Barbershop plus massage, no? Yes. Oh. Night and drinks Night also drinks pa, with no? pomade. Oh, And- pomade. For waiting people, Yeah. can I video games? Yeah, before pa siya magpa-barbershop, napay massage. Oh. Okay. Murag mahal man siguro massage kaysa barbershop. Tupi. Di ba? Unya, ang giinom nga kape, dagang kay giinom. Unya, ang gibayaran sa butan na to, og ang gibayaran sa barbershop, 150, 200, 300. Pero ang giinom nga kape kay kuan man, kape latte, mocha. Mahal pa. Ano, kaduha, katulo. Ya, plus massage pag yun. Kanang massage na siguro po na ibayad. Kung ano siya, it's not the deep kanang dili jud siya kanang grabe na massage. Mura ra siya, it is done after the haircut kanang di ba? Nakasit man. Ibaw na ko Oo. ana, kanang i-massage ka after the haircut. Ana na imong luyo ba? Oo. Na ibaw na ko ana. Ang imo iya. Unsa naman to? Mo to siya, dormitory. Unya, gyud sa man to ninyo. First, kay nangita may land. Mhm. There this land near po sa South Mhm. campus man may pag first sem. Okay. And then, ang among plan na to is, sa second floor ra ang dorm. Mhm. And then, ang first floor is, Commercial. no, Unsa man? there's a laundry shop, and there's a laundry shop, there's a mini mart, Daghanag and negosyo, a no? cafeteria. But, Grabe, no? it's not, mura iparent bitaw na mo. Commercial lagi. Ah, So, in other words, ang ilang first floor, gihimog commercial para parentahan. Nya kamo dorm gikan sa kuan, no? Nya unsa man na, to be run by the nuns or kamo ray mag-run? kami rin mag-run. Ha? Kami rin. Kamo ray mag-run. Okay. Mo na inyong gihimo sa marketing plan ninyo. Sa first sem. Per sem. That's business. plan Business. pa Dili dahil. na siya marketing. Dili marketing plan, business plan. Okay. Karon semester. Karon marketing. Gio. Sa business plan. Oh. Sa among business plan, amo kay the bag manufacturing, and amo na siyang gipili sad kay ako ay experience nga naguban og bag. Oh, dapat dahil maka-experience sa tanong. Kaya sana ito may negosyo ba? Di ba? Kaya og di nimo may experience, so hindi Dili man, makatulaw na. you cannot put your heart into it. Mao lagi. Oh, sige. Anya, nabantayan na mo na sa karon nga time kay sa market kay ang mga durable, known as durable, kay mahal kaayo. Okay. And then usually sad ang kanang mga barato dili kayo mo last og kanang dugay. So moto, we planned to make the bag nga affordable, especially for students, kay among main target market kay Students man. Okay. Ang kinsa may target market ninyo, Bridget? Sa among business or marketing? Sa business Sa plan. business. Among target market is from men, boys Of from course, man, ages barbershop man. from the ages 16 and pataas. And Okay. we also prioritize senior citizens. So Wow. Tanawa ha? This is a business plan ng ilang gihimo. Ang priority target market nila, senior citizen. ay dili siya like Unya, di siya priority jud like oh. everything lang pero like mas ay naasad mi murag benefits sa senior citizens like discounts and kanang since not abi all na po priority target Dili. nila senior citizen kay No, wala ba na ikabayad bitaw. patay negosyo na to na. Na. Ineng. Piso ra na ko dala. is among kuan man good amo ang gibutang na location is here sa Junquera Street. Junquera? So amo yung target market is since there is sad kay mas target jud namo ang mga students sa San Carlos. Okay. Jan, Students sa San Carlos. based sad sa budget. Okay. I'm sure sa dorm ninyong business, students ang inyong target, di ba? Yeah, Mm. students. By the way, ato pong tanong sa si Bridget, pila mo po yung presyo sa mga, Ay. wala naman ginay presyo kay business plan good. Ang normal na service is 250.
But Okay. it has kanang haircut, your haircut. Ben among haircut man is kanang sa amo asang giplan is mo accept ramig kanang mga experience jud na mga barbers. So then it comes with a drink or depende if the person So, apil drinks. na sa 250. Oo. Apil na tong massage sa luyo. Oo. Haircut, drinks, nya massage. Oo, dayon. Wala ikuan, kanang nail kuan, cutting. Dito siya, ang grooming is naa siya sa mga prices na 350. Dayon, amo ang naami murag kanang grand service jud which is among gitawag na rolling lubricous. Wow. Dayon, 500 Grabe. pesos siya. Rolling lubricous. So, I'm sure nagamit mo mga lubricants sana. No, among that name is, I think we got it from a French word which was like the other term for, since amo ang shop is called Rolling Slick. So, nagkuha lang mig murag lain na language para ana na Lubricous. service. Oo. Oh, abi na ko lubricant ng lubricous. Anyway, Gio, going back to bag. Di ba? Ang presyo sa dorm, pila man po? Monthly, yearly, quarterly, unsa ba? Monthly. Oh, pila po? It's 8,000 per room, but with water and electricity na siya. So, YCR sa room? Ano siya? Ha? It's a public CR, but ano Uy! siya? Public CR, that means manaog ka pa, mga tukas public market. I know. Out sa man, Sorry. Sa man. Ano day siya? Sorry. Hmm. Common CR, like sa per floor, but there are sa usa ka floor there are 5 rooms. And then sa CR nila kay na tulo ka stall for shower and then duha for toilet. So common. Yeah. Mo na 8,000. Unsa man na, aircon o non-aircon? Kung ikaw na bahala if ganun ka mo bring og Imo ko ng aircon. kung aircon there's Basta libre ang kuryente. libre ang kuryente and Wow, grabe. water for Lugi, 8,000. lugi, lugi. Per ano man siya? Per head. Ha? Per head per head ang 8. Ang 8 per head. Basta bala na siya mag aircon. So, kuryente libre na sa 8,000 per head. Ang mahal masan kayo per head, di ba? Kung may kag per kwarto, medyo barato. Butangan nimo ng upat dia, 8, 16 plus 32 per room. Okay na, libre na kuryente. Ayos. Maayo di ay, maayo pagkahimo, di ba? Lupig to imong bahagda. Ha? Di ba? Ha? Okay. Ang imo iha, Maika. Cosmetics. Cosmetics. So, giun sa man to ninyo. So, our products kay, we produce products with na absence katong chemical, petrochemical, since other So, in other words, organic. manufacturing Organic. like mainly mga fruits, mga ingana, vegetables. Oh, wow, maayo dahil, no? Fruits, Mao lang gwapo kayo extra. ng iyang skin. No? Oh, di ba? Kay mga kuan din na katong mga salins carbon nga kanang na mga extra dito nga nasgi kuan na, di ba? Imo iha, unsa may negosyo niyo? Ang name sa among business is Biblio Cafe, parang combined Starbucks and public library. Starbucks. Gi-combine pa sa Starbucks ug kuan. Pero in affordable prices man. Oh, giun sa man to ninyo, nga affordable man, nga ang Starbucks Yeah, ang mga drinks. mahal naman na. Ha? Ang mga drinks kay di mo abot og 100 pesos. Oh, pero And then- ang Starbucks more than 100 billion. Yes, pero we Imo make it- magi-combine so more than 200. And then free wifi na. Free wifi. Yeah. For the Okay. students nga. Kinsa may inyong target market? Students from University of San Carlos. Starbucks niya target nimo students. Mo comment lang ko ana ha. Kay ibutang nato nga ang student ang bawon ana is 100. Assuming lang pilay bawon nimo Gio. If you don't mind. For me kay nagdorm ko Ah. for latest, so a day mga 150 to 200. Oh, dako na nagbawon karon eh. Wala may Oh. food. Kay kami sa una ko 20 raman. May ginig na 20. Gis. Di ba? Oh, nya lakon naman po ng eskwelahan. So kanang 200 apil na nimo ng kaon, pamilite. Ang mamilite ka pa. Asa man ka If kuan? nami sa South Campus, Mm. so mamilite mi. So 8 that's 16. Okay. Then kaon nimo sa udto pila? Apil na pamahawa na. Paniudto panihapon.
Sa 200. Ah. Pwede na, no? Kay buta na to og 50 kada kaon, 150 naman na. So, snacks kag tag gis de 20. No? Gis sa buntag, gis sa hapon. Nakapay 30. Makatigom kapag 30, no? Pang chicks. Pero tigom mo sa nimo na para maka-date ka, di ba? Ayun lang po nimo ang imuhang ka-date nga kuha lang sa ta, saging-saging lang sa ta. Bahala nagsaging basta labing, di ba? Okay? Di ba? Di, ang buot na kong ipasabot is kung na kay 200, unya katong giingon ni Gio, di ba? Paninang pamahaw, paniudto panihapon. Snack sa buntag, snack sa hapon. Unya pamilite. So makakuan siya 30 unsa pa may adto sa imong coffee shop, Starbucks. Wa na, student. Ang mga uban kay willing man mo gasto for cafe. Ang uban, unsa ko malagi na nga sa 200 gani 30 na may nabilin. Nya ang imo kay less than 100. Unya kapira. Do you think? With free wifi and then free use of the books available. Okay. And then Kana for kung the naikwarta ang students. But selective ang imong target market ana. Di ba? Kay students good town. So in other words, your target market are not only students but young professionals. Yes. Katong mga na-school center, di ba? Can afford naman na, di ba? But there are only some students nga maka-afford ana nga luho, no? Some lang. Well, makainta nga most of the students here, mga sapian, siguro mo na imong buot pasabot. Sapian. Sapian. Nasapian ba? Di ba? Okay. So, sa inyong business plan, that was first semester. Yes. Up to business plan ra gyud. Oo. Unsa may of course was it a simple business plan or unsa ba? It's like, yeah. It's like a baby. Like a Simple. starter lang siya. Mura baby business plan. Karon pa ko kadungog kana na. Baby thesis noon. Medyo kadungog naman na pero baby business plan. Doon na day baby nga business plan, no? Now, second semester, that means kano sa una? January to January May. to May. Second semester. So you are now doing the marketing plan. plan. Grabe na to, no? Marketing plan na, no? So mangandam na gud mi diri sa college o university kay kuha naman. Kuha naman kayo mo. Well-rounded naman kayo mo. Dapat among itudlo mas advance pa. Di ba? Advance, di ba? Ha? Okay. Sa pagdoon na ko ninyo ganiha, you were preparing for a marketing plan. Am I correct? A commercial. For a commercial. Wow. Can you explain further, Bridget? Ato sa among giplano ganina. Nagplan mi since amo ang focus karon man naman mi sa chapter 1 and ongoing sa chapter 2, we are going to make an advertisement, like more siya video na Okay. ad. Dayon, among i-promote amo ang katong chosen company namo for marketing and kana maghimo mig commercial about it na interesting, and since sa amo aron gihatagan mi og task na ang among advertisement should have a chant or like a jingle para catchy sa customers. Naka-start na mo na? Kasi Yes. mo ba na? Amo ikaw? Start na mo? Yes, we already made our chant. So, ang inyong nasugdan is na mo'y draft sa inyong marketing plan. Yeah, with Yeah. story. Doon na mo'y research, Maika? Ongoing research. Sa inyong mga researches, no? Unsa may mga appeal ana sa inyong mga gipang research? Kinsa may matubag ana? Ikaw iha, Miss Masbati. Ang naa sa Sa inyong marketing plan. marketing plan ay kana mo mga strategies para ang business mo improve para makakuha daghang customers. Okay. Now, of course, sa inyong marketing plan, na mo'y objective. Yes. Di ba? Unsa gani inyong objective? Is to help the business that we're gonna choose na mas like to promote that business. So in other words, mo nagitawag nato sa college or sa kuan na og brand awareness.
no, sa inyong image, sa inyong brand, di ba? Right? So, naalam mo yung brand, right? Naalam mo yung product. Yeah. Okay. So, ato nang i-end ining atong discussion kay dunay mas sa Santo Niño. Unya, last ko na lang, mga parting word. Bridget, just fast, quick. Thank you for this report, and hello Ate Ivy, Papa Gian, and my mom. Hello. Okay. So, I hope you don't mind, no? Ato nang i-stop dayon kay dunay mas sa Santo Niño, mo-hook up ta sa Santo Niño. O kini sa inyong Tito Jeff, ang inyong abyador sa kahanginan, uban ni Sir Carlos, nga kinsa doon na pa'y kakulian kanong mga panahona. Daghang salamat mga senior high, and I hope to see you in the future sa marketing sa University of San Carlos sa School of Business and Economics, no? Daghang salamat o maayong hapon kanatong tanan. Sunda lang ang programa, dali maminaw tanining matulon anong chika-chika. Chika-chika sa negosyo. Inyong nabati ang tulumanon. Chika-chika sa negosyo. Antod na usab sa sunod higayon. Salamat.